Igsuon na ay nangutana nga usa ka batan-on kung may impyerno ba daw ang usa ka lalaki nga maibog og usa ka lalaki o ang usa ka babae maibog sa usa ka babae. Dili ang tawo igsuon ang muhukom sa aksyon sa usa ka tawo, kundi igsuon ang pulong sa Ginoo nga nakasulat dinhi sa Biblia. Unang Korinto chapter 6 verses 9 to 10. Ang pulong sa Ginoo igsuon nagaingon, sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong kay mga tao nga makinhilawason o nagsimba sa mga Diyos o mga mananapaw o nakikilawas sa isig ka lalaki o isig ka babae o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Igsoon katong yung naghimog aksyon katong nagcommit gyud igsoon og pakighilawas, mao gyud igsoon ang giingon sa Ginoo nga dili makasulod sa gingharian sa Dios. Igsoon pulong ni sa Ginoo dili ni pulong sa usa ka tawo. Kung ang usa ka lalaki igsoon na gyud siya pagbati nga maibog gyud siya sa iyang isig ka lalaki, di ba kay igsoon ang usa ka babae maibog gyud diha sa iyang isig ka babae, kinahanglan igsoon maningkamot siya nga pad-on niya patyo niya nga pagbati igsoon para makatuman siya igsoon sa sugo sa Ginoo. Kung usa ka tawo igsoon mo commit gayud sa pakighilawas sa iyang isig ka lalaki o isig ka babae, Ginoo dili igsoon hukma gyud siya sa Ginoo, dili makasulod sa gingharian sa Dios. So, kung ang usa ka lalaki makighilawas sa iyang isig ka lalaki, silang duha nakahimo og butang nga sa lawayon kaayo, busa patyon sila. Sila ra ang sad-an sa ilang kamatayon.